Bureau of Fisheries and Aquatic Resources miawag sa mga mananagat nga mogamit og mga bangka nga ginama sa fiberglass. Aniyang report ni Zoe May de Dios. Nanawagan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga mananagat sa Sugbo sa paggamit og fiberglass ng mga bangka. Kini aron maminusan ang mga kaso sa daling malunod ng mga bangka. Matud pa ni Regional Director Andres Boho, medyo mahal kini apan luwas gamiton. Ang balor sa usa ka fiberglass nga mokabat ngadto sa 17,000 pesos. Sa pagkakaroon adunay 20 ka mananagat ang gitrain sa paghimo og fiberglass nga mga bangka. Gihatagan usab og prioridad sa BFAR ang mga biktima sa bagyong Yolanda sa amihan ng Sugbo nga mahimo kini ilang panginabuhian. Zoe May de Dios, USJR Mascom Intern alang sa Sunstar, Pilipinas.